Mga kabagting, siguro nakakita mo sa nag-viral nga balita mahitungod sa gika-report nga daghan gaayong mga pari nga na-involve sa kaso sa mga immoral nga gibuhat, mga sexual scandal nga nahitabo o gibalita kana. Ug ang komentayon sa ato maigsuon nga mga dili katoliko, mingon sila nga dili gyud na tinuod nga si Bahang Kristo ang katoliko tungod kay daghang makasasala nga mga pari. Maigsoon unas tanan ang maong mga hitabo, konbiktado man sila tinuod man og dili, gidawat kana sa simbahan nga doon nagyoy panghitabo nga sama niana. But at the same time, nasayod pud kita nga ang simbahan wala mag-tolerate ni ana. Gani ato sa tupapa makusganon yun, walay toleration sa itawag og mga abuses nga gihimo ilabi na sa mga kaparian. Pero ang mentality nga ang pagkamakasasala sa ubang sakop, nagtimaan ba nga kini dili na iya sa Ginoo. Unas tanan angay masayod nga si Kristo wala gyud siya magtudlo nga ang iyang simbahan pulos mga tarong ug mga maayog yun. Gani sa iyang 12 ka mga apostoles, iyang gitong gipili gyud na sa Lucas 6:13-14 nag-ampo siya tipog gabi na grabe ang iyang discernment sa pagpili. Pero sa may buti pasabot nga na may Judas nga napili niya. Ug gani si Pedro ug uban pa mga apostoles dili perfecto. Pero ang mentality nga sila'y tinuod nga katawhan sa Dios tungod kay mga buotan, mga maayo sila, mga balaan, tingali usa kini kasayop nganuman kaysa manggod po'y grupo diha sa tinuohan nga makapasalig nga mga maayo silang tao. Kung moyon sila nga sila ang maayong tao, it doesn't reflect the true people of God. Gani panahon sa katawhan sa Israel, matud pa ni Propeta Jeremias 5:26 nga ang akong katawhan daghan kaayo mga makasasala. So mao na panahon ni Kristo, nagtukod man siya sa simbahan. Na iyang yung tinukod ang kapunungan, ang grupo. Pero wala gyud Kristo moingon nga dili na mo makasala. The fact na nagtudlo siya sa pag-ampo sa manamo, Matthew 6, nga apil sa pag-ampo sa manamo, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga kami nakapasaylo sa nakasala kadamo. That is a given truth nga makasala gyud ang tao. Kaysa 1 Juan 1:8 kung mayon lagi ta ug wala tay sala, baka kun man ta. Because the reality is that makasala ta kada adlaw. Una ang simbahang Katoliko wala gyud magtudlo nga usa ka Katoliko mo declare siyang kaugalingon nga ako balaan, ako wala ray sala. Every time musimba ta, we are bringing ourselves not as worthy offering. Kaya nga naman, mukanta man ta, kami nakasala, no? Kaluy kami Ginoo na akong sala, akong dakong sala. Mao na ang pagtuos Katoliko. Mao na nga kaming Katoliko dili may makurat kung usa sa among mga sakop bisan gani sa mga kadaguan namo masayop, dili kami moingon nga nasayop na ang simbahan. Kay ang pagkasayop ni Judas dili man sayop sa atong Ginoo. So unta masabtan ni nato ang atong gikinahanglan maigsoon labi na sa atong maisong Katoliko, mga kabagting, atong iampo. Ug dili ta magpadaog anang self-righteousness nga kami gyud ang tinuod nga katawhan kay buutan mi. So that is self-justification and that is Pharisaic attitude. Muna ang atong iampo unta sa atong katilingban, ilabi na sa atong mga leader, makatuman sila sa ilang balaang buluhaton. Pero kung adto naman galing na makasala, matud pa atong we hate the sin but we love the sinner. We are also praying for them nga hopefully mabalik sila sa kinabuhi sa pagkabalaan. Daghan man nga mga tao nga gikan sa ilang pagkamakasasala gikabig sa Ginoo.
Si San Agustin, no? Nagpakasala gid siya, grabe ang iyang lakwat sa kinabuhi. But look what happened to Saint Augustine. He is our great saint. So, and theologian. So, maayo na nga masabtan ni nato. Dili ta matandog sa ilang giingon nga pahawa na mas Katoliko kay makasala inyong leader. No? Dili nato daginuton sa papananglit sa mga pastor usab nga nakasala, or sa ilay mga rape case. Dili na nato kay kitang tanan as a Catholic miila kita nga walay tawo ni kalibutan nga makasiguro nga dili siya makasala ug mga adlaw. Daghang salamat.